1 week after our recent assignment to Usa ka semana human sa bagong buluhaton sa pagtukod og unang stake sa Moscow, Russia. Mitambong ako og komperensya sa district sa St. Petersburg. Samtang naghisgot sa akong pagpasalamat sa unang mga misyonaryo ug lokal nga mga leader kinsa nagdala og kalig-on sa simbahan sa Russia, akong gisulti ang pangalan ni Vyacheslav Efimov. Siya mao ang unang kinabig nga Russian nga mahimong presidente sa misyon. Siya og ang iyang asawa maayo kaayong mibuhat ni ana nga buluhaton. Wala madugay human nila nakumpleto ang ilang misyon ug sa atong kasubo, si Presidente Efimov kalit nga namatay. 52 anyos pa lang siya. Samtang naghisgot ni ining magtiayong pioneer, akong gibati ang pagpangutana sa kongregasyon kung anaa ba ka si Sister Efimov. Tumoy didto sa luyo sa lawak, usa ka babaeng mibarog. Gidapit ko siya sa pagduol sa mikropono. Oo, si Sister Galina Efimov kadto. Namulong siya uban ang kalig-on sa pagtuo o gamhanang mipamatuod sa Ginoo sa iyang ebanghelyo ug sa iyang gipahiuli nga simbahan. Siya ug ang iyang bana nabugkos diha sa balaang templo. Mingon siya nga sila gihiusa sa kahangturan. Sila gihapon ang magkauban nga misyonaryo. Si Sister Efimov dinhi nga bahin sa tabil ug si President Efimov sa pikas nga bahin. Uban sa mga luha sa kalipay, gipasalamatan niya ang Diyos sa sagradong mga pakigsaad sa templo. Mihilak usab ako. Uban sa hingpit nga pagsabot nga ang mahangturong panagiusa niining matinud-anong magtiayon mao ang matarong nga resulta sa paghimo, pagtuman ug pagtahod sa sagradong mga pakigsaad. Usa sa labing importanteng konsepto sa tinuod nga relihiyon mao kanang sagradong pakigsaad. Sa legal nga pinulungan, ang pakigsaad mao ang kasabutan tali sa duha o daghan pang mga tao. Apan sa relihiyosong pagsabot, ang pakigsaad mas lawom pa og kahulugan. Kini usa ka sagradong saad uban ang Diyos. Siya ang nag-anay sa mga kondisyon. Ang kada tawo muhimong mupili sa pagdawat sa mga kondisyon. Kung ang usa ka tawo modawat sa mga kondisyon o sa pakigsaad ug mosunod sa balaod sa Diyos, iyang madawat ang mga panalangin sa pakigsaad. Kita nasayod nga kung kita makadawat og bisan unsa nga panalangin gikan sa Diyos, kini tungod sa pagsunod ni ana nga balaod diha diin kini gipasikat. Sa tibuok kasaysayan sa kalibutan, ang Dios mihimong mga pakigsaad uban sa iyang mga anak. Ang iyang mga pakigsaad anaa sa tanang bahin sa tibuok plano sa kaluwasan ug busa kabahin sa kahingpitan sa iyang ebanghelyo. Pananglit. Ang Diyos may saad sa pagpadala og muluwas alang sa iyang mga anak, nagsugo nga magmasulundon sa iyang balaod. Sa Biblia atong mabasa ang mga lalaki ug mga babaye sa karaang kalibutan kinsa nailhan isip mga anak sa pakigsaad. Unsa nga pakigsaad? Ang pakigsaad nga gihimo sa Dios uban sa ilang mga ginikanan sa iyang pag-ingon kang Abraham, pinaagi sa imong kaliwat pagapanalangin ang tanang kabanayan sa yuta. Sa basahon ni Mormon, atong mabasa ang katawhan sa bagong kalibutan, kinsa naila usab isip mga anak sa pakigsaad. Ang nabanhaw nga Ginoo ang nagpahibalo kanila. Tanawa, kamo mao ang kaliwatan sa mga propeta, og kamo mga sakop sa balay ni Israel, og kamo anaa sa pakigsaad diin ang amahan mihimo uban sa inyong mga amahan, nagingon ngadto kang Abraham, og diha sa imong binhi ang tanang mga kaliwatan sa yuta mapanalanginan. Ang manluluwas mipasabot sa importansya sa ilang pagkatao isip mga anak sa pakigsaad. Siya miingon, ang amahan ingon nga mipasanay kanako nganha kaninyo pag-una, mipadala kanako sa pagpanalangin kaninyo diha sa pagbiya sa matag usa gikan sa inyo sa iyang mga kadautan, og kini tungod kay kamo ang mga anak sa pakigsaad.
The covenant God made with Abraham Ang pakigsaad nga gihimo sa Dios uban kang Abraham ug sa wala madugay gipahimatuod ug usab uban ni Isaac ug ni Jacob usa sa talagsaong kahulagan. Kini naglangkob og daghang mga saad lakip ang si Jesus ang Kristo mataw pinaagi sa kaliwatan ni Abraham. Ang mga kaliwat ni Abraham dili maihap. May katungod sa walay katapusang pagdaghan ug usab may katungod sa pagdala sa priesthood. Abraham would become a Si Abraham mahimong amahan sa daghang nasod. certain lands would be May mga yuta nga mapanunod sa iyang kaliwat. all nations of the earth. Ang tanang kanasuran sa yuta mapanalanginan sa iyang binhi. Ug kana nga pakigsaad walay katapusan gani ngadto sa 1,000 ka kaliwatan. Some of these promises have been Pipila niining mga saad na tuman na, are still pending. ang uban wala pa. I quote from an early Nakutlo ko gikan sa unang pahina sa basahon ni Mormon. Our father Lehi hath not spoken of Ang atong amahan si Lihay wala mamulong sa atong all the house of Israel. binhi lamang apan ngadto usab sa tanan nga balay ni Israel. Nagtudlo sa pakigsaad diin kinahanglan matuman sa ulahing mga adlaw Which covenant the Lord made to our father diin nga pakigsaad gihimo sa Ginoo ngadto sa atong amahan nga si Abraham. Dili ba kana makapatingala mga unom Bethlehem. kagatos katuig sa wala pa mataw si Jesus dito sa Bethlehem. Ang mga propeta nahibalo nga ang pakigsaad ni Abraham sa katapusan matuman lamang sa ulahing mga adlaw. To facilitate that promise, Sa pagpahinabo ni ana nga saad, ang Ginoo mipakita nining ulahing mga adlaw sa pagbag-o sa pagkigsaad sama kang Abraham. Ngadto ni propeta Joseph Smith ang agalon mipahayag. Si Abraham nakadawat og mga saad mahitungod sa iyang binhi ug sa bunga sa iyang mga batang. Kang kinsa nga mga batang kamo gikan akong sulugoon nga si Joseph. Kini nga saad inyo usab tungod kay kamo gikan kang Abraham. with this renewal, we have Uban niini nga pagbago atong nadawat sama kanila sa karaan ang balaang priesthood ug ang mahangturong ebanghelyo. Kita adunay katungod sa pagdawat sa kahingpitan sa ebanghelyo. and qualified Pagpahimulo sa mga panalangin sa priesthood o pagpakasarang sa labing dako nga panalangin sa Dios kana mao ang kinabuhing walay katapusan. Ang uban nato nga mga tinuod nga binhi ni Abraham ang uban gipundok sa iyang pamilya pinaagi sa pagsagop. Ang Ginoo wala maghimo og kalainan. Madawat natong tanan ang gisaad nga mga panalangin kung atong pangitaon ang Ginoo ug sundo ng iyang mga sugo. Apan kung kita dili, mawala nato ang mga panalangin sa pakigsaad. Sa pagtabang nato, ang iyang simbahan naghatag og patriarkal nga mga panalangin sa paghatag sa tigdawat o pananahon sa iyang kaugmaon. Ingon man usab, usa sa kasumpay sa nangagi, gani usa ka pagpadayag sa kaliwatan balik ngadto ni Abraham, Isaac ug ni Jacob. brethren of the covenant have the right to Ang mga kaigsuonan sa pakigsaad adunay katungod sa pagpakasarang alang sa panumpa o pakigsaad sa priesthood. Kung ikaw matinud-anon ngadto sa pagbato niining duha ka mga pagkapari ug sa pagpalambo sa inyong balaan nga tawag, kamo pagabalaanon pinaagi sa Espiritu Santo ngadto sa pagbag-o sa inyong mga lawas. Dili ra kana mao ang mga lalaki kinsa takos nga modawat sa priesthood modawat ni Ginoong Hesukristo. Ug kadto kinsa modawat sa Ginoo modawat sa Dios Amahan. Og siya nga modawat sa Amahan makadawat sa tanan nga siya aduna. incredible blessings flow from Dili katuhuan nga mga panalangin mudagayday gikan niini nga panumpa og pakigsaad ngadto sa takos nga mga lalaki ug mga babaye ug mga bata sa tibuok kalibutan. Ato ang responsibilidad sa pagtabang og tuman sa pakigsaad ni Abraham. Ang atong kaliwat giorden ng daan o giandam sa pagpanalangin sa tanang katawhan sa kalibutan. Kana mao nganong ang katungdanan sa priesthood naglakip sa missionary nga buhat. 1,000 years Human sa mga 4,000 katuig sa pinaabot o pagpangandam kini mao ang gitakda nga panahon kanus pagadado ng ebanghelyo ngadto sa mga kaliwatan dinhi sa yuta. Kini mao ang panahon sa gisaad nga pagpundok sa Israel. get to Og kinahanglan kitang moapil. Dili ba kana kulbahinam?
The Lord is counting on us. Ang Ginoo nagsalig nato og sa atong mga anak. For our daughters, who were the Og mapasalamaton kayo siya ngadto sa atong mga anak nga mga babae kinsa takos nga nagserbisyo isip mga misyonaryo nining importanteng panahon sa pagpundok sa Israel. Ang basahon ni Mormon usa ka makita nga ebidensya nga ang Ginoo nagsugod na sa pagpundok sa iyang mga anak sa pakigsaad ni Israel. Kini nga basahon gisulat sa atong panahon nagpahayag isip usa sa katuyuan niini nga kamo masayod nga ang pakigsaad nga gihimo samahan ngadto sa mga anak na Israel nagsugod na sa pagkatuman. Kay tan-awa ang Ginoo mohinumdom gayud sa iyang pakigsaad diin siya mihimo ngadto sa iyang mga katawhan sa balay sa Israel. indeed, the Lord has not Sa tinuod ang Ginoo wala makalimot. Siya mipanalangin nato og sa uban sa tibuok kalibutan og basahon ni Mormon. Usa sa mga katuyuan nini mao ang pagpamatuod ngadto sa Hudiyo ug sa Hintil nga si Hesus mao ang Kristo. Kini nagtabang nato sa paghimo og mga pakigsaad uban sa Dios. Kini nagdapit nato sa paghinumdom kaniya ug sa pag-ila sa iyang pinalanggang anak. Kini ang lain nga tugon ni Hesukristo. children of the covenant have the right Ang mga anak sa pakigsaad adunay katungod sa pagdawat sa iyang doktrina o sa pakasayod sa plano sa kaluwasan. Sila makaangkon nini pinaagi sa paghimo og mga pakigsaad nga may sagradong kahulugan. Young said, Miingon si Brigham Young, ang tanang mga santo sa ulahing mga adlaw mosulod sa bag-o ug walay katapusan nga pakigsaad kung sila mo pagpasakop niini nga simbahan. Sila mosulod sa bag-o walay katapusan nga pakigsaad aron pagpaluyo sa gingharian sa Dios. Sila nagtuman sa pakigsaad pinaagi sa pagkamasalundon ngadto sa iyang mga sugo. Sa bunyag nakigsaad kita sa pagserbisyo sa Ginoo ug sa pagsunod sa iyang mga sugo. Kung kita moambit sa sakrament, kita nagbag-o ni anang mga pakigsaad ug nagpahayag sa atong kaandam sa pagdala diha sa atong mga kaugalingon sa pangalan ni Hesukristo. Niana nga paagi kita gisagop isip iyang anak nga mga lalaki ug mga babaye ug nailhan isip mga kaigsuonan. Siya mao ang amahan sa atong bag-ong kinabuhi. Sa katapusan diha sa balaang templo, kita mahimong mga manununod sa mga panalangin sa mahangturong pamilya nga sa makausa gisaad ngadto ni Abraham, Isaac, Jacob ug sa ilang mga kaliwat. Sa ingon ang celestial nga kaminyoon mao ang pagkigsaad sa kahimayaan. when we realize that Kung kita makaamgo nga kita mga anak sa pakigsaad, makaila kita kung kinsa kita ug unsa ang gipaabot sa Dios nato. Ang iyang balaod na hisulat diha sa atong mga kasing-kasing. Siya mao nga atong Dios ug kita iyang katawhan. children of the May pagsalig nga mga anak sa pakigsaad nagpabilin sa makanunayon bisan sa panahon sa kalisdanan. deeply implanted in our hearts, Kung kana nga doktrina nahimong kabahin sa atong kinabuhi, ang hapdos sa kamatayon na hupay ug ang atong espirituhanong kusog naligon. the greatest compliment that can be Ang labing dako nga pagdayeg nga madawat din hinining kinabuhi, mao nga maila isip usa ka tighupot sa pakigsaad. Ang mga ganti alang sa tighupot o pakigsaad madawat niini nga kinabuhi ug human sa kinabuhi dinhi. Ang kasulatan nagpahayag nga kamo kinahanglan maghunahuna sa bulahan ug sa malipayon nga kahimtang niadto nga naghupot sa mga sugo sa Dios. Kay tanawa sila bulahan sa tanan nga mga butang ug kung sila magpabilin nga pantinud-anon hangtod sa katapusan, sila pagadawaton ngadto sa langit mupuyo uban sa Dios diha sa usa ka kahimtang nga walay katapusan ang kalipay. Ang Dios buhi si Jesus mao ang Kristo. Ang iyang simbahan gipaihuli sa panalangin sa tanang katawhan. Si Presidente Thomas S. Monson mao ang iyang propeta karon. O kita isip matinud-anong mga anak sa pakigsaad mapanalanginan karon og sa kahangturan. Ako magpamatuod sa pangalan ni Hesukristo. Amen.